yung tanan, welcome back sa mga channel. Ay, Lexi Vlog. Kauban ha si? Diyan lang. Diyan guys, gimingaw na gadyo kong Lexi guys. Nagpaabot kong Lexi kay karong adlawan ra mga gadyo tama nang paabot nga ihatid ari kay ikaapat ka adlaw na ang anak ko naka-dog Lexi. Mingaw na ko. Mingaw na dares na nay. Mingaw ka Lexi nay? Lima ka adlaw na. Awli mo na day nay? Kasi ko naman oh. Daram tos umo ida. Lima na day ka adlaw guys. Imingaw ka Lexi day? Ang gihuwat guys kay ihatid mo kuno rong adlaw. Hapon mo tong adlaw na ko paabot. Di kay wa maning sotoy. Di maglakpo aday kog okra guys kay lami ni magpahuhanutoy sa tong ka bawaan. Kaning green imong gusto mo? Green. Ngano ka ganahag violet ni po. Kumuangay. Lami pa jud Bisaya ang green. Ditaw nay. Hanutoy a green. Angan ba? Dita na ning puwan ay asam ning puwan ay. Love you Doon dad. naman ita ng green. Li naman ning puwa kay Pila pupuang ka ng magagmay. Kanang magagmay kadyo mutuwa. Ay nakagka. Lami man ka ng gagmay pa kadyo. Pero dako na way lami. kung lami ning dako kana. Na palit ko ginamos sila man ang hilin sa arang Kaya lami. magkatumog lunch day. Why? Hala ay. Basig mo lang ako nagtintiro. Palit ako ginamos. Karira nay. Kaya kaya jag na ana Roslexi. Yung buhat kong Lexi. Diyan to day mila ATM ugma. Madura magdi mo ba? Madura magdi mo wan guys. Kaya mato mila ATM. Yan sa mga isa. Wala gibo, wala gibo. Ha? Wala gibo. Buhi. A virgin. Buhi. O ka ba na? Wa ko ni buhog itang manok guys. Na, Ito na, si na, Jana. Ay. Nana, biraha. Ano gibo? Kana. Kani? Inggahi ra na si Just Ice. Maot ko gidang naong. Pahumuki siya na si Jack Ridge. Iyo mo sa nagtuyo. Ako man hugasan, gusto mo na makita na buko kay hugasan gilawom. Hugas lagi. Kuda. Lagi kagka. Laplapan na niya ng paa. Di kay di man ni jagabun. Di man ni Jack ko na. Oo ba na? Balikson ba na? Asa man na mo iluto te? Ako sa nga prayer. Air fryer? Ang gabi din, ipakaon ni Kwanday. Kanang ipakakas lulong dahil singa na tunay? Karina. Karina? Kumain ka! Parang mga tamang alya na salida nga. Sige, Channel 7 nga si Lulong. Kami ito, dati luwas naman. Na-addict rin sa salida. Bako, manang tambok mo ka ng manok pa. Hindi mo nang gikuha nga rin ito sa TV. Mo lagi ka na ikag sunan jang Karina kay ginuan mag nawong og manok sa kabuok. Nagkaara ba jig pa ah? Okay guys, naluto nag-okra guys daga puot-puot na sila siya. Kaya maniuto na pag Agparis dan eh. Wa may tawilas man ang hilin kay to ama si Jahang Karinderya. Wa po Jahang may lab hipulito. Lakaw naman. Lakaw man, suka na naman guys, asinan. Dito sa tayo sa sasadaan, hindi ito maglitson. Undiyan ang naglitsog, tibuok. Una-una ko dia, maadyo po eh. Love you guys ha. Maglo, mukhang ganyan. Ngayon ta guys, ngayon pansit. Pansit luglog. Anong luglog mo ito? Magluglog at magpansin. Mga na, di pansit luglog. Atas Manila. Magsige bating luglog at magluto. Lami lagi pansit ni Manang. Magpansit rin ng tawag maarit. Ito lang. Inas miyo, basta na po sa ikadalit. Tilaog, uda. Hindi ko ganahan din na itagtag. Kaningan na eh. Ay, tuktok ko sa grisis Pasas na. Pasas. Hindi ganahan. Manang gipangibugan sa una. Limang kamangawat. Kasi ano yung pangibagan to? Wa bang sa nang ibo. Kay Nukos. Mupalit naman yung tanga. Yung gusto kawato ng pasas. Nukos, datos farmers, wala mo palit. Wa pa ko mangibo. Di magkaigo. Ingay pinay na pa siya, na ay, kim ka daw itas mag-brush. Pero wala, di kayo kukurta. Ang mahal, ito, nakalibo. Kapin. Nagtumis, kubaw mo turit, no? Mga 2 months pa siguro mangibog. Wa pa mo ko yung nangibog sa daghal puro ra luod. Agaho mo lagi, sa ka, kurit sa takaw. Nangibog na ko. Katuman man pa ka. Ya, pagburas ng liksi nga, puntan ko sa naong ni Ako Mariano. ka na laging naigusto. Manunuwadan ko siyang naong. Nangibog na na. Kanang mag-ibos ka. Kanang magilakila ka. Kila-kila kung di magkakaanda, maglingat-lingat ko. May mga tala. Ha? Hindi ko makatog. Maglirat ang mata sa gabi. Ako sa salida yung Hindi na naman ko makaon dyan ko. Hindi na makaon dyan. Pungat. kinangan dyan, kanang imong, di makaon, imo dyan na makaon. Nga na dahil. Mamali no?
Yan, ang feelings. Awag kang mixing buhog, di na. Pado. Pajet kay ag nukos. Dito. Ako. Kapag ko na nalit na Ingani. Ako kadyo ka to. Ay nga ni dang, ug magbasang, bahuan ko. Ikaw. ako pod. Bahuan ko. Magdang ako luto, dagan ko kay nagbukaw arang bawa. Mabitaw ka itong napitas Manila, maghukad na mo, ariya ko sa gawas. So, man ko ba eh? Kay, umara ko kasukaan. Ano, na day katumabdos, na day katu. Wah, ano lang kamumot. Huwag ka ng mga alcohol. Sa may panas na. Nagbabad ako dun sa kuwan. Maniod to tanin jo guys. Mangsud anda. Okra, napay piniritong buwad. Yung paabot lang kong leksik. Katong manikik sa jahang pag birthday gawa pa ni Dama Abrihi, papanatos taas. Ako ito agwin mo dya. Manikig. Ay, tapos pag birthday mo dya. Fantastic. Tara guys, okra, dya pa sa suka. Kapay buwad. Kami nang iling. Napay nilaw, oy. Sponsor ko. Ang dako. Hala, higop mga angkan. Pero gatasan sulod adlaw. Love you tayo sa. I love you. Ag ikaw tay, higop pa ka tay. Huwag mo na ito suka daw eh. Kana day. Ito bang orange? Ito ba? Babay, Ito. Ang dagana ni siya na to ay. Mga do mo. Hello guys. Diya guys, dana day sliksian guys. Niabot na gadyo drong adlaw. 5 days kong hinuwat daan ni Nidya. 5 pod kagabi nga wa mi nagkatapad. Mo nang arang hasmag di na nga pagkakita Nidya na ganihan sa gawas. Ang gabi, gimingaw ka na be. Is mama be. Unsa may musud andad ko? Itlog na kadong singat mo lagi ka. Kay ikan man. Igang dari guys, kay bisag nag-uwan. Sige ra mag-uwan dari guys. Unja, kari dahing ka ng, kato dahing manikik sa dihang cake guys, wa pa na hilabtik ha, sa diyang giwat nga mo abot, kay sa diyang paablihin da. Worth of 500 pesos ni guys, kay 5 naman siya katuig, 500 pad ang gikuan. Parang makasaway pa siya bunot-bunot ba, pero nga hadlok mo nun siya datong pagka bunot-bunot niya sa pag-birthday niya. Sabi, sa may mga ipalit dana. Kamay hindi. Tuwa, unsa? Kamay duwaan. Duaan. Dada pighatag si Mama Ali bidya. Aba. Dala. Unsa man sa man ka Mama Ali? Dalabot ko mo ali. Di pa yan bilag 200. Daghan na siya tigom guys. Isir ni Zadani nga pitaka nga gihatag ni Puramis. Isir ni Zadani nga pitaka nga gihatag ni Jani. Mami Purami ni Jam. Mo nang iyang gipang tigom dali pati mga sinsiyo mo yung nagdaghan. Kaya halin siya palitan po og alkansya ang magkuan siya ba mag-ipon siya. Sinsya na mo guys kay banha ag uwan kay sulabig uwan kisugod uwan. Pero ni Rihan. Bilhan ni natin. Mga tangtang nag-isa. O guntinga, adyo guntinga apil kwarta ha. Sirupin na yung guntinga. Diyan ang pablihan. Ang ma-enjoy po siya gunting-gunting. Kaya mo medyo ganahan. Pero adyo lang mo siya guntinga kwarta be. Hi sa kanila dali, kaya gimingaw sila ni mo. Hi. Hi, thank you guys. I love you. Diyan sa may istorya ay mo papa. Ha? Dito basag na. Kalimut ko mo. Kalimot ka? Ikawid, ang magkagkwarta, nakalimot ka. Di magduwa og kwarta ha, ablihan ra na ha, kay magduwa og kwarta, di na maubad na, kay hugaw man gud ng kwarta. Isa may palit na. Duwaan. Duwaan, dagan na kay duwaan. Itigom ra ni be. Kay puro walay kwartas mama, magamit na nimo. Ha? Ato ba dagong tinga ng kwarta? Mao ja, kasi guys, magpalihay ni high school. Gunting. Sinanay ka dyan, gahapon na ka dyan pabot-abot na ng lipsi, pati imong mami po rami, sige sa mo, bugasan ako ng gabi, kay ipagmingaw sila, mas labaw na kong iminaw, kay lima kagabi ilang gini, wala ka tapad, agara din katapad dari gabi, si Mayor, adas mga niyaging gabi, ako rin yung isa, tagsama may kwarto tiri, tiri na to, si Mama Ale, ako dari kong isa, alam siya kaminaw ka adyo, samot na goy signal, matibalik ka na yung signal ang wifi, sabi ko po, ang kasunod ko na rin guys, masagdan sa nasa guys. Sinsa na
Mubuon na isa. Mubuon ako guys. Focus na kong liksian. Focus sa kong pag-vlog. Mga sunod adlaw guys. Magtrabaho ko. Sunod adlaw guys. Magtrabaho ko guys. Dahil ko trabaho para makatigom-tigom ko. Ay, gusto lang na rabas liksi. Sinsya na mo guys eh. Wow. Sinsya na mo guys, emosyonal na kurong adlaw. Nalipay po ko kay naulit na stoksin. Nalipay nga naspitan. Nawa gapoy kahamanan ng problema. Sige sa nagbubuon na agihapon. Isang giblak na agihapon. Mga nang terus apa balitaman. Hindi nagmaghigwaos kasi kong adyo. Dagan gapong salamat ng tanan guys. Kaya naagihapon mo nagsilitan sa mo ang mga video, sa mga vlog. Dagan din yung salamat guys. Kasi ang ani ni ang vlog nga way usahay, way lami. Pugal ang naong kaya pasulabi lagi mo naong kirong subo. Pero naagihapon mo guys, nagsubaybay gihapon mo sa mga vlog. Daghan din yung salamat guys sa mga way sawang pagtanaw sa mga vlog. Karon guys, pasaylo ako kay emosyonal na ko kaado. Mura bang gusto lang ipagawas ng tanang mga kasakit ko kay ubus. Kay napungot na ko sa kaugalingon. Ina gusto nga, ilium-lium ra kay mura na ko stress na sa kaado. Kani ang bagas guys na isa po ni. Kuan ba, naiubos na ko nga. Higing ani ko, gitamay ko, maadyo, gitamay na po ko balik-balik. Galing kamot naman ta kung ahoan, nag-vlog naman ta kung ahoan. Diyan ka na, habit ang paglaaglaan, bitaw na guys. Ang paglaaglaan, kagaban si Mayon, nagpukuda na guys, naglipay-lipay ba, arong mawa pag ang stress. Pero, na may laing account nga nag-message na nga buang puno ko, way angay, arang mauta. Buang pagkainahan nga na nag-message na pero kaharanggi antos kay di na ko ganan pamupatol panimo mag-move on na kay kapoy na mag-move on, focus sa imong kaugalingon ug pagbag-o ay mag-focus ang kaugalingon para sa kaugmaon sa anak. Manang pasensya na mo guys, gusto na mapagawas na tanan kay grabe mura na kugma buang. Pero wag gapon ko ning give up. Nag-vlog gihapon ko basta gingani ko gitamay-tamay ko inya na wag gapon ko ning give up para sa ang anak, para sa ang kaugma sa ang anak. Ang kamot gihapon ko. Sinsya na ko guys, inis kay nanas liksi naghigwaos na nung ko. Arang gipagawas tanan guys, kinapungot ko sa kaugalingan kay nganong gingani makugtaman nga. Arang lamias ang pagtrapo nila pero inyani ra di ay ko gihapon nila. Pero salamat gihapon. Maningkamot na ramo ko guys para namang duha ni Lexi. Daraman po ko dari kanunay sa bahay. Diyan mo lagi ng nga sunod adlaw ug nang ma-enroll si Lexi. Kaya ingon man sila nga ag eskwela dari di pa face to face murag module ra gihapon ba kay preschool pa man. Diya may bawaan na guys og face baga jud og di karong sunod adlaw og moabot nag-NSO ni Lexi kaya silang ipa-enroll. Kaya og di mag face mo trabaho ko sa line balik na po kong trabaho. Diya mo to guys, sinsya na mo. Hilak ko balik 1/4. Ang gigawas tanan pero pajid tanan na pajid habiling balik 1/4. Pero salamat gyapon ko ninyo guys. Unsa naman na be? Nahuman na be? Tuwan na guys. Pero da ating ipon be. Sige mong gigunting nga ba nakuwang naman eh. Ang ikon siya ni ma yung tigo mo. Nagilap man yung tigo. Wow, nalipay ra ko nga naaka. Nalipay ra ko binga naaka be. Di na gusto. Di na ko gusto nga maghilak ko magpakita ko dari ni Jack kay. Pag-uul magudpud siya na pangutana ganun ng hilak ko.
Karon rabi, karon ra kumuhilak be. Hindi na kumuhilak be no. Ayun, nagkilak-kilak ma. Dagan na bitaw mo. Tiya! Isa! Isa! Balik ka na good be, kaya marag nakaratan ko. Ano sabi? Iko. Ayaw na ko nagilak-kilak, makay daga na bitaw ka ma. Graan, di mo be. Sabi be ako be. Ibalik na mga sinsiyo, hiningan kung di ka magduwa o kwarta. Aw. Ibalik na sir. Balitan na ka nag-alkansyang ka na. Sa mga alkansyang mo gusto. Dako. Mag-ipon ko no siya guys. Para sa man imong gi-ipon be. Para sa eskwela ma. Lo. Wow. Para sa eskwela ni mo? Wow, very good. Very good si Ana. Para sa pag-eskwela dahil be. Nga na, jud be. Magbinuutan jud ka ni Mama be. Kaya kita na ramong luha. Ha? Okay ra lagi ni mo. Very good. Dara jang naipon dia. Dara mga sinsiyo. Dali anak sud. Kusumangin na ba ka diha kay magduwa na pug ka. Hindi ka mo porta dai. Kabala porta big. Ayaw! Kapag ang opera. At na naman ng i-donate ni Mami Tiribi. Masugot ka? Di. Para sa inyong pag-eskwela mo ko nun eh. Kabala ko porta big. Pasa pag ang opera dato malang kapi. Yeah. Dato man ka sa kadato ko hagna big. Hindi, daan mo gano'n dyan tigong. Mo ang pang hatag na ha. Ang Mami Purami, agbayad sa panghinguto. Schedule. Dai ko At hinabang. na naman ang ihatag ni Mami Tiribi. Erong operahan, ilahan kasing-kasing be. Ha? Singkura ita. 5 raiso, ibatasan. 5. Ha, may 5 be. Ha, may 5 na na be. Kailan ba dyan kag 5? Kani. Ha? Kani. Piso na doy. Aw. Ha, may 5 na na be. Di mo nag-ihap sila man ni tanan. Okay ra be. Di na ka makakita imong papa be. Diyan ni Rata puro ibad ha. Oh. Kita lang duha. Mm. Kaya mo ramang gihapon. Maot man kuno ko be. Maot ko be. Ha? Maot ko. Oh, ingon man sa YouTube nga maot ko no ka mo. Na, lagi. Maot like ikaw sa imong sa tinuod maot ko di. Maot. Aw, gapa. Ibatasan. Maot gwapa. Guapa. Ha makaning liwat. Niwo. Ah, 1 2 3. Por. Gara agad yun. Mo balay pa kasag na din ah. Di na. Tama ajo. Hindi nag gipakaan bakas McDo. Ha? Pagkaan kas McDo. Oh. Minsan may yung gi-order. Kanang litson manok. McDo? Oo. Litson manok? Oh. Paila ron siguro nag-McDo kay Nabre litson manok sa McDo. Ah, Nganoy do? Chicken naman. di sama. Fried chicken naman. Ang pachikin ma. Ang spaghetti ma. Ang cook ma. Nga, naligo kag dagat. Natulog man ko ma. Tunog sa Tuyong. kisa may mong tapat kada gabi eh. Ha. Di papa. Kusog naman naghagok ma. Ha? Kusog naghagok ba? Wala mo pukpuk ka. Di pokpok. Mura pag di mo hagop. Yung hagok. Ikaw. Di. Mahagog pagkatak na Sakpan di kas inyong lag sa tablet na Liana. Ngano nag-ingat nga ito mamang ula-ula man mo. Ula, magalit, galit. Ngano lagi ka be. Pakita-kita lagi kagti dyan. Dahil mo nagpusod nga na. Kinabangan. Nabangan pa. Kikigag pa siya. Kamamalik ka mo sayaw. Bayam ka ning liwat be. Niwa. Di mo na saga. Ay! Singiris, ramanggod ko be. Ikaw mo sinimir. Pero siya ka mamitiri ni liwat. Huwag mamaali. Aw. Dali anak. Kasing ibang ko ni. Kailan na ka. Ayaw. Imuri imo singko labit tayo. Ay, rabi di. Sto, hindi gara. Mula bis. Isian! Nandiya guys, mara niya mga vlog rong adlaw guys, nahuman na si gunting dato nga hanggis pasugo ni diyang ipagunting kato pitong manikik nga kwarta ni diya sa para sa birthday. Nahuman na may guys, og open, nahuman na tanan. Nandiya, para kuno to sa pag-eskwela ni diya puhon, matod pa ni diya, mag-ipon kuno si diya. Para sa pag-eskwela ni mo be? Mag-alcohol ka, naghaman ha? Nandiya,
Yeah guys, maron nimong vlog rong adlaw. Daghan kayong salamat sa waysawang pagtanaw sa mo ang mga video, sa mga vlog. Daghan kayong salamat ninyong tanan guys. Thank you for watching. Bye-bye. I love you ninyong tanan. Bye guys. Thank you for watching. Bye. Bye-bye. I love you Ikaw, Day, kamaw ka, Day? tanan. I love you ninyong tanan.